Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kininyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa ato mga sala, armandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ginoong Jesus, ikaw ang nagbanhaw kanamo ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoong Jesus, ikaw ang nagapasaylo kanamo sa among mga sala. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoong Jesus, ikaw ang nagapakaon kanamo sa imong lawas ug dugo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan. Ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala, magpahimulsunta sa mga kalipay nga dili matapos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga igsunan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo midawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudiyo nga uyon nga ang mga dili Hudiyo padawaton sa seremonyas sa pagtuli misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudiyo nga wala pa matuli ug nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, nagampo ako dito sa siyudad sa Joppe ug nakakita ako panan-awon ug nakita ko sa among panan-awon ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka iskina, kini gitunton gikan sa langit ug mihinong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mananap nga tag-upat ug tiil, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad wala ako makakaon ug bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti sa nausab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulo kini mahitabo og unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miya nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga taga Joppe, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginlan kami mahitungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya,
Pagsugo og mga tawo ngadto sa Jope, ug ipakuha si Simon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato ug sa sinugdan. Unya nahinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa sa iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab di ay ngadto sa mga dili Hudiyo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa pagtan-aw sa nagdagan nga mga tubig, ang akong mga kalag nangandoy kanimo, O Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Anus aman ako moadto umutan-aw sa naong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ipadala ang imong kahayag o ang imong kamatinumanon. Sila nga nagtultol kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Unya moadto ako sa sulod sa altar sa Dios nga akong kalipay o kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa, O Dios, akong Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ang Ginoo manaa kininyo. Manausab kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon, ako ang mayong magbalantay sa mga karnero. Ang mayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lubong nga nagpaingon na kanila, kay liman siya maayong magbalantay, o tag-iya sa karnero. Busa tukbon sila sa lubo o patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sang sinuhulan man lamang o walay pagtagad sa mga karnero. Ako mao ang mayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ngamahan nakaila kanako o ako nakaila samahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero o sila nakaila kanako. O ko andam sa pagpakamatay alang kinila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop nining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi o mamati sila sa akong tingog o mahimos lang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay.
Ang amahan ay gugma kanako kay ko andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi o may gahom sa ako pag kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Adunay usa ka bahin sa atong Ebanghelyo, ni nagapadayag ang atong Ginoo sa iyang usa ka dakong pangandoy. Pangandoy nga unta ang iyang katawhan mahimong us lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Bisan gani ang mga karnero nga ato sa laing turil, iya kining katawhan o iyang pangandoy nga ang tanang katawhan isip iyang mga karnero mahimong usa lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang katawhan mao ang mga karnero, ang atong Ginoo mao ang magbalantay. Bisan maghiskot lamang kita sa atong pagkasakop ning simbahan, dili sa kita maghiskot niya ng mga igsuon nato sa laing pagtuo. Diha sa atong pagkabinunyagan, napatikan kita sa patik sa pagkasakop sa panon ni Kristo. Kita ang iyang panon, si Kristo, maong atong magbalantay. Isip usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay, ana ba kadang tinguha gayud sa matag usa ka nato nga mahimo kitang usa lamang gayud ka panon ubos sa atong magbalantay nga mga atong Ginoo. Bisan maghiskot kita din sa atong pagkaparokya, bisan maghiskot kita sa atong gagmay-gagmay mga Krispanong katilingban, ang matag usa aduna bagyoy gihimo nga kita atong matuman ang pangandoy sa Ginoo nga kining iyang panon mahimong usa lamang gayud ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Maghisgot lamang kitag pipila ka mga buloton nato aron kita mahimong usa lamang gayud ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Panalitan ang atong mga buluhaton, ang atong mga kaliukan nga may kalabutan sa atong espirituhanong kinabuhi. Ato ba kining gituman, ato ba kining gibuhat, isip usa ka katlingban nga nagkayusa. Mga kaliukan panalitan, din ang tuyo nini mao paglig-on sa atong Kristiyanong pagtuo. Ang magtag usa ka binunyagan, aduna bay pag-apil, aduna bay pagpangilabot niini. Kay kunwa kita'y pagpanginlabot, kunwa kita'y pag-apil, makaingon kita, nagapabiling pangandoy ka nang giingon si Ginoo, usa ka panon, ubos sa usa lamang ka magbalantay. Panalitan sa mga adlawng Domingo, gawas ni atong panahon karon kay extraordinary kining maong kahimtang, apan sa mga ordinaryo normal nga mga panahon, sa mga adlawng Domingo, especially sa mga adlawng Domingo, nakahinumdum ba ang usa ka sakop sa panon, ang usa ka pinatikan nga sakop sa simbahan ni Kristo, nakahuna-una ba kita pag-apil sa katilingban o pag-uban sa katilingban, isip usa ka katilingban nagkahiusa ubos sa usa ka magbalantay. Ikaduha, kundo na kita mga kaliukan, mga bulhaton, dingi tawag ang matag usa sa pagpangidlabot, ilabi na sa itong pagtabang sa atong isig katao. Sama ning panahon sa krisis, aduna ba kita gibuhat? Pipila kini sa mga butang nga atong pamalandungan kay lagi mao kini pangandoy sa Ginoo. Pangandoy nga mahimo kitang usa lamang ka panon ubos sa usa ka pagbalantay. Apan kining maong pangandoy, magapabilin kining pangandoy lamang
kung ang matag usa nga pinatikan sa pagkasakop sa panon wala gayoy gibuhat. Unta maningkamot ang matag usa, kaya kita mulihog kayon uban sa panabang o pagdaig, pagkiya, pagdasig sa Espiritu Santo o sa atong mga paningkamot kayon, matuman kining giingon sa Ginoo, usa ka panon ubos sa usa lamang ka magbalantay. Mag-ampo kita uban sa labihang pagsalig ngadto kay Jesus ang atong maayong magbalantay ngayang amumahon ang mga kinahanglan sa mga mosunod kaniya. Mayon kita, Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Alang sa mga magbalantay sa simbahan, nga ilang sagupon si Kristo, isip bilang modelo ug maisugong muagak sa mga katawhan sa Dios ngadto sa gingharian sa kaangayan ug gugma. Mag-ampo kita. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Alang sa tanang mga Kristohanon, sa tanang dapit nga sila mahimong katawhan, balaan sa Dios, alang ni atong nawad-an sa ilang pagtuo, nga ang atong kinabuhing Kristohanon, mahimong katuuhan aron makadasig kanila sa pagbalik ngadto kang Kristo. Mag-ampo kita. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Alang ni atong gitahasan sa Kristohanong pag-umol, nga sila mismo nasayod kung asa sila paingon ug mag-aga kanila nga gipiyal kanila diha sa mga dalan sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, nga sila motanyag sa kagawasan ug kadungganang tawhanon, ug mupahimutang sa kaangayan ug matang sa kinabuhi labaw kay sa ilang personal nga interes ug gahom. Mag-ampo kita. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Alang kanatong tanan, nga uban kang Father Bas Oxtero, aduna unta kitay kadasig sa paghimo sa atong kaugalingon nga hingpit nga gawasnon alang sa buhat sa Ginoo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalanlaing tinuuhan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, aga ka kami sa maayong agianan. Ginoo Kristo, among gisalig ang tanan nga nagmahal kanimo. Ug away kalimti kami kay kami masaligon kanimo, among magbalantay og Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo ka mo ron ng ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos ng simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sa mga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihataw sab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Hangay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinay kaniya mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan ablihan pag-usab ang magagangaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinangis siyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. O usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa himno sa imong himaya, di asaway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gid ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimok amo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyog paanag mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag ni ining adto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ining adto sa iya mga tinun-an o piingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinamdami sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay.
uban ni Maria, ang inahan, nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, aamoy ikaw nga daygon, o aamoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniawan kaniya og dihat kaniya, gihatag anak kanimo may gahom gamahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa bahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, hamong manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kani. Ato ipakita ang atong paginigsunay. Panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Hiniwaong koraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan na gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga maglawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo.
Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Kaluy pagtanaw Ginoo kining imong katawhan, sanglit gibag mo kami pinagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdam. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Kay Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang santos nga misa, tungdad-on ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.